Padayon nga giserbisyuhan sa buhatan sa scholar ko ng bayan ubos ada pa barangay program ni Governor Peter Senior Pedro Onabia ang Barangay Ili Ilihon lungsod sa Salay. Ning bag-o nagpahigayon ng buhatan og turnover sa comfort room construction materials sama sa toilet bowl, cement, deform bars ug tie wires. Mitunol usab ang IKNB og farmer equipments for Abaca farmers sama sa bolo, lagaraw, farming gloves, pointed shovel ug bara. Samtang alang sa sektor sa edukasyon, mitunol usab ang buhatan og 2-set Epson printer, usa ka Samsung Galaxy A7 Lite, 10 foldable tables, refrigerators, learning materials ug dulaan. Kahinumduman nga sa miaging katuigan, nagpahigayon na usab ang buhatan og skills training on cookery NC2, training on masonry NC1 ug nakaabodar sila og napulo ka bag-o nga IKNB scholar. Kabahin kini sa tinguhang makubsan ang kalisod sa lalawigan subay sa SDPI program ug kinatibuk ang letra sa paglaam development agenda ni Governor Onabia. Tumong sa programa nga mahatagan og pagtagad ang pamilyang misa-misnon aron makab-ot ang SDPI sa tuig 2028. Update gikan sa IKNB, ako si Ellen Melahinaw, Paglaom News.